The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life." For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come to judgment, but has passed from death to life. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Hosea chapter 4 verse 6 says, "My people are destroyed for lack of knowledge." Sa dili pa kita magkapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, niini nga adlaw gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon. Susiyo nato kung napabatay mga sala diha sa atong kalag, kay kini mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. O ang Espiritu Santo dili makalamdag kanato sa kamatuoran. Gumikan niya na mga sala. Usay manduan kita sa paggamit sa prinsipyo diya sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na, pagsugid sa mga sala, ikaw andam na usab sa pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kung alang ka rin mo higala nga wala pa'y kaluwasan, giawhag ka, dapit ka sa paggamit niya ng imong free will, so you can make the most important decision sa tibok nimong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Pusa sa hilo, magandam tas tong kaugalingon. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain na sa adlaw nga imong gigahin alang kanamo
Buhi pa kami, gumikan lamang sa imong gugma, sa imong grasya, sa imong kaluoy. Dili kami takos nga mabuhi pa panikaw nagapadayon pa man ang imong plano sa among kinabuhi. Buot ka pa nga kami magapadayon sa pagtubo niya sa imong pulong. Mao kini ang among gibuhat o Dios agig tuman sa imong mando, to grow in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Salamat ni ining lain na sab nga higayon. Diin kami makipagkigambitay sa imong mga pulong. Gamhi lamang ang matag usa ka namo, ang among mga subscribers, ang among mga kahigalaan, ang among mga kaigsunan diyan nimo. Nga imong lamdagan kami o Dios. Salamat. Dini nga among Bible study pinagi sa YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. May kadlaw sa tanan. Welcome na usab kaninyong mga subscribers, inyong mga higala, mga igsoon dihan ni Kristo. Welcome ug salamat sa inyong pagsalmot o ginaot nga kini atong pagabuhaton mahimong panalangin sa atong kinabuhi. We are still on the topic, the real keys of success in life. Ang matuod gyud nga mga yawi ingnon ta alang sa kalampusan sa atong kinabuhi. And we have been concentrating, focusing our attention on this. Kaya kita na sayod naman nga ang Dios buot nga kita magmadinaogon, magmalampusan sa atong kinabuhi. Dinis kalibutan og sa umabot natong kinabuhi uban sa Dios dito sa eternidad. So since we are already declared righteous before God, gumikan sa atong paghimos labing mahinungdanong desisyon sa tibuok natong kinabuhi, ang atong tuo lamang kang Kristo lamang, o kita nahidugtong naman kang Ginoong Jesucristo hangtod. Kita gisiliuhan naman, timbrihan naman kita sa balang Espiritu Santo. Ato nga nalista naman, nasud na diha sa basahon sa kinabuhing walay katapusan in the Lamb's Book of Eternal Life. O kita kanang nangatao naman pag-usab o kita luwas naman o nangahimo kitang lungsuranon sa langit, nagalangit naman kita, human gyud nato dawatas Ginoong Jesucristo nga atong maluluwas. Mao kini ang paagi sa Dios nga ang tao maluwas, wa na lain, wa ka na mausab. God says, I am kanang the same yesterday, today, and forever. He is the Alpha and the Omega. So, mao kana nga unsay iyang gilatid diha sa iyang pulong, di na kana mausab. That is immutable. That's one of God's essence or attributes. So, mao kani ang atong isunod. Aron kita magmalampuson sa atong kinabuhi, mao kini. Kay nagabarog man kita usab sa prinsipyo nga human solution is no solution. Dili gyud solution. Only divine solution is the real, genuine solution. So mo na nga kung ang mga secular books sama sa How to Win Friends and Influence People, kini tawhanon kini mga solusyon. Kay dili man kita magasunod pinaagi sa mga lakang gipangsugyot nini mga secular authors, kay kini mga tawhanon man lang, kutob lang na dinhi sa kalibutan. You may be successful in life under the kanang laws of the divine establishment. Kanisayon naman kita nga doon na may kanang tulo ka naguna nga
truths o kamaturan. Tulo. Ang una, the laws of divine establishment. That is the first truth. Ikaduha, the gospel, ang mayang balita sa kaluwasan. O ang ikatulo, ang Bible doctrine, ang pulong sa Diyos. So, timanin it. These are the three truths nga kinahanglan silong ang tao aron siya magmalampuson. So sa ako nang iningon, umusunod ang tao sa mga tawhanong mga sugyot how to be a success in life, then they can be sa success in life under the laws of the divine establishment. Okay? Apan, that does not necessarily mean nga sila nasibo sa kanang plano sa Diyos. Wala pa. Masibo lang ang tao sa plano sa Diyos sa diha nga mo sunod siya sa ikaduha nga kanang kamatuoran. Sa akong naginingon nimo, ang nagunang kamatuoran mao man tong mga balaod sa Diyos nung katukuran. The laws of the divine establishment. Ang atong gobyerno ang nagapadagan ni atong pagkinabuhi ni atong nasod, mao na laws of the divine establishment. Laws, mga balaod. Mao na una nga kamatuoran. Kung magsunod ka yan ang mga balaod, then you can be a success. Apan dili ka pa considered nga nasuod sa plano sa Dios. Wala pa. Kaya kaduha, mao naman to ang mayang balita sa kaluwasan. The gospel. Nga kung ikaw mo sanong niya na, imong dawaton ka na, then, ana ka na makasuod sa plano sa Dios. Kung magsugod ng imong kinabuhi. Therefore, mao ni nag-unagyod sa kanang lista nining real key of success in life, mao kanang pagpaluwas, pinagis pagtuo lamang diha kang Kristo lamang, by getting saved by faith alone in Christ alone. Acts 16:31 kana. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. So humani mo buhata kana, sunod nga kanang tugon o mando sa Dios mao nga kita patubuon ang atong kalag. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. So mo na. Muna ikadua, ikatulo, prioritize God's Word. Number 4, organize your life around God's Word. Number 5, use the 10 problem-solving devices nga giandam sa Dios. Nya ikaunom, we have to claim God's promises every single moment of every day. Number 7, Operation SLBA o Operation PTA. Naibaw na ka. Yana. So I don't have to elucidate ining bahin ining maong nagkalain mga operations. Kunya ay kawalo, your station in life is your full-time Christian service. Ikasiyam, ang imong pagbuhat sa mga maayong binuhatan as unto the Lord. O duha man to kaklaseng mga maayong binuhatan, human good o divine good. And you know already the mechanics in producing this. Onya 10, atong isugid ang matagsala nga atong nabuhat. Matagutlo, flush them out of our life. Rebound ka na. 1 John 1:9. Number 11, rest in the Lord. Kana nagisgot kini og faith rest drill or faith rest life. Operation CTR. Inya ikadusi, maintain humility. Pagpadayon sa imong pagpahiubsanon. Inya ika 13, mao kanang pagsukol sa dautan. Resist the devil, the evil, by avoiding the wrong crowd in life. O niya ika 14, Operation VOG. Viewpoint will of God, operational will of God, o geographical will of God. O ang ika-15,
always be guided by the doctrine of volitional responsibility. Number 16, be constantly guided by the essence of God, ang iyang attributes. Unya, ika-17, niya may 5 ka mga operations nga or inunta kanang there are steps that we have to follow. But the main thing, the main topic meaning ika-17, always be guided by the following operations like the divine provisions for believers, the 7 declared wills of God, ang kadtong 3 R's nga reception, retention, recall, Bible doctrine, and then study, learn, believe, and apply Bible doctrine. Unya ika-5 na itong PMA, perception, metabolization, and application. Ika-18, ika-18, pinagi sa atong pagtukod niya ito atong dakbalay, Edification Complex of the Soul, or ECS. Ang unang ang ini, matugitawag na ito grace orientation. Ika-2, mastery of the details of life. Ika-3, relaxed mental attitude. Ika-4, category love. Love for God, love for right man, right woman, love for all mankind. Unya ika-5, mao na tong sharing the happiness of God. Pagpakigambit na sa kalipay sa Dios nga plus H, dili minus H, plus H. Okay? Nakaron ika-19, mao naman ning atong ibiyaan mo tong 18. Karon na tas 19. Nagingon kini nga key to success in life, always set your mind to your goal. Mao na ato yung tutukan, ipunting kanunay sa atong tumong ingon nga mga Kristohanon. Unsa may atong common goal? Spiritual maturity. Kung naibaw na ta, unsay mechanics nini, aron kita makakabot, we have to pass through 3 kanang stages. Stage 1, baby believer. Stage 2, kanang adolescent believer. Ug ang stage 3, which is our common goal, spiritual maturity. So, ang ika-19 nga yawi alang sa kalampusas kinabuhi mao kanang kanunayo natong pagtutok ang atong tumong. We have to always set our mind to our common goal, spiritual maturity. O sa dihang makabot na tanyana, then makaangko na ta sa capacity for life, for love, for blessings. Okay? Okay. So, we have to study, learn, and apply. Study, learn, believe, and apply Bible doctrine every moment of every day. Kay kini mo resulta raw niya sa atong capacity for life, love, happiness, and blessing. That's how to glorify God. And so diha ika-20 o dili gina ika-20 under kini sa ika-19 nga nakabot na manimo ang maturity, then you are now a winner believer. Winner believer ka na. Thus, you are able, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, to think logically. Okay? Kanang lantip na ang imong panghuna-huna nga naay pagka hapsay, organized with logic. So you are able to think logically, rationally, sensibly. Thus, you are able to make
good and right decisions in life. In other words, ikaw nahimo ng good decision maker. Just imagine. Unya, because you are doctrinally smart na, and spiritual mature, you are called dikao. Kani Grigong pulong, which means overcomer. You are now an overcomer. And you know how to identify, kanang anticipate, prevent, and solve your problem in life. Kay ikaw, you are now a problem solver, and you are now a part of the nation's pivot. Okay? So, overcomer. Ang bot pa sa bot sa overcomer is conqueror. You are now a conqueror. You are now a successful believer in life. A winner believer in life. So, do you want to become a winner in life? The choice is all yours. Imuha ra gyud ang pag-angkon niya na. So, mao kini ang mga punto nga itong idani mo. Nga as believers in Christ, kinahanglan kita makapundo gyud sa igo-igo yung doktrina sa atong kalag. Kaya mao man kini ang process. This is God's protocol nga patigumon kita. Stock up, store all the Bible doctrine that we have learned and we have believed and applied. Lay up treasures in heaven. Ayaw ng mga butang kalibutanon o mga dinhilas kalibutan. Ayaw. Kaya kini mga dugta ra. Dili mo lungtad. Apan ang treasures in heaven mao na ng hangtod sa kangturan kana. Wa na ginay pagkawagtang, wa ni pagkahanaw. Kay mao bitaw nagiingon sa pulo sa Dios, heaven and earth shall pass away, but my word will never pass away. Na, dili na mahanaw. Kay duha ra mangod ka mga immutables nining tibuok universo. Ang Dios ug ang iyang pulong. Mao ra ning duha nga di na gyud na kana mawahang tod sa kangturan na kana. Ug kanang atong inheritance ingon nga mga magtotoo, giandam na sa Dios alang kanato. Kung kita nakatigom ug daghan nga mga maayong binuhatan nga Dios nun, divine production, dili human production. Ug kita kato naman nga ug ato naman kining na kanang nasabtan nga ang atong mga panulundon, kabilin, gidibusito na in an escrow dito sa langit. Nagahuwat lang kanato anus kita makatuman sa mga requirements to receive our inheritance. You see? Kaya kung kita mapakyas, the inheritance only becomes a what? Handumanan ra. Memorial of loss of inheritance, of blessings. So, we cannot afford nga mahimula ng handumanan. We have to enjoy it, receive it. So, unsa gani ato, let's go back. Whatever suffering nga atong sinati sa kinabuhi, and we are carnal, sana ng panahon na nga kita nagaantos umikan sa itong pagkakarnal, then we are being punished. Disiplinahon ta, kastiguhon ta sa hustisya sa Dios. But kung kita spiritual, amot pasabot na ka magapuyo sa imong right residence, the protocol plan of God, God's power system, the operational divine sphere, then any suffering nga naay moabot sa imong kinabuhi is a blessing, panalangin, sabtag na. Remember, it is not because of sin that we are punished. Dili. We are punished because we failed to obey
sa mando sa Dios. Mao na. Now, so timan-in na tong duha ka matang sa mga maayong binuhatan, Diyos non o tawhanon. Ayaw na itong mga tawhanon kay kadto gitandi nila na sa kahoy kugon og dagami. Matud pa sa 1 Corinthians. So, do not be concerned about sa tawhanon nga mga maayong binuhatan. Kay kahoy kugon dagami dali ra nang maugdaw. Kung imo na nang duslitan mo sila o man na masunog man na, they are combustible. Apan kung ang imong gibuhat divine good, iha sa Dios, ginamit ang mga pulong sa Dios nga anana natigom de si mong kalagden, ang resulta niya ng maayong binuhatan kanang pilak, unsa to? Gold, silver, and precious stones. Ug kana ray matang sa mga mayong binuhatan nga dili masunog. That's non-combustible ug mao ra nay paggagantihan. Those are the only kinds of good, divine good, that are rewardable, nga magantihan. The only rewardable kind of production is divine good. So ayan na nagkalimti. Og we are the only one responsible for what we produce. Kita ra man gyud. Kita may mubuhat. So, akong malikon nga if human production nga tong gihimo tungod kay sa dihang paghimo nato ni ng maayong binuhatan tuwa ta magpuyo dito sa dapit nga may gahom ni Satanas, ang CD, cosmic dinosphere man, then they're just kanang wood, hay, stubble, and they are burned, masunog ra. They cannot be rewarded. Apan kung divine production, Diyos nun nga mga mayong binuhatan, we will be rewarded for all of that. Gold, silver, precious stone. So, at this point in time, if we are suffering, examine kung kita naga-antos atong susihon itong kaugalingon if we are making use of God's assets or neglecting them. You see, when God punishes us because we failed to use any of God's mandate, then unsa itong buhaton? Rebound dayon, sugi dayon, diha. Then move on, padayon sa pagsibog sunahan, so that punishment becomes unsa? A fantastic blessing. A fantastic blessing. O dinita mo kanang hunong atong ipadayon kini ugma o daghan patag mga butang paghisgutan na pantiman eh. These things that we are taking up may kalabutan sa atong pagkinabuhing Kristohanon. God's will is that all believers unta magkinabuhi og malampuson nga pagkinabuhi. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Kini nga among gipahimuslan karon nga grasya. Naod nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi o Dios. Dada kami pagbalik ugma din hero kami makapadayon sa among spiritual momentum. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.